sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga kapaligan nga tanan. Amen. Jesus ko, pasalawa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalahis sa inferno. Darang kalag sa putor nga sa langit, na binagkatahanan sa kalahig panabang. Ka Espiritu Santo, tungod sa gamhanang pangaliya, sa putli nga kasing-kasing ni Maria, imong hinigugmang esposa. O Maria,